Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Novena sa mahal na Birhen sa Fatima. Pag-ampo sa adlawng tanan. Pag-ampo sa adlawng tanan. Pag-ampo sa atong Birhen sa Rosario sa Fatima pangajiun sa adlawng tanan. O Birhen uyamo, utli uyamo, binaagi sa Santos Rosario, gilumpag mo ang malimbungon ng hunahuna ug pagtuo sa mga albihense sa imong giluwas. Ang katilingban nga Kristohano nagaungo sa kaparutan sa tubangan sa mga Mohimetano, so giligon nimo ang pagtuo sa matarog. Ipahilayo kami sa mga panulay kadaot sa amo maayong pagtuo, pinaagi sa pagdaog kanamo uban sa kasing-kasing sa pagdebosyon kanamo sa Santos Rosario. Luwasa kami sa mga katalagman sa mga butang sa kalibutan makabuong sa kaputli sa among kinabuhi sa sulod sa among kasing-kasing. Himua mo pilo-pilo ang espiritu sa pagtuo aron sa ingon ni ana mahimo kami mga alagad sa Dios ug sa gihapon magasunod sa kinabuhi ni Kristo. Ipakita kanamo ginahanay gugmaon kadtong malumo nga gugma nga gitanyag niadtong talagsaon ni gugmaon din ikaw nagpakita ni atong masinugtanon nga mga tao sa Fatima. Kami ang imong mga anak tan-awa sa imong mga mata ug maluluy-on aron kami makaambit sa maligong pagpanalipod aron sa imong inahanon na kasing-kasing Birhen Santos Oyamot. Panalangini ang among yutang na tawhan ug daniya ang among mga kasing-kasing sa mga makasasala. Pinaagi sa imong mga ulay nga kasing-kasing, himua kami magaday kanimo sama sa pagdaig sa usa ka anak mabination dinhi kinabuhi ug aron kami makaambit sa wala nay katapusan ni himaya dito sa langit hinaot paunta. Karon ang Mayo 7. Ikaapat ang Mayo 8 karon. Kalimang adlaw, katuyuan sa kaluwasan sa mga kalag. Upotli nga kasing-kasing Maria Birhen nga makagawong uyamot, may baluan namo ang mga panagway sa makalilisang kalayo sa impyerno nga imong gipakita sa tutulo ka mga bata magbantay sa karnero sa tungod sa lungsod sa Fatima. Ipasabot kadtong kalayo alang gayud himuhang yon ikaw namo Maria among inahan ni palayo mo kami sa mga hukom sa mga magsilod sa kalayo nga walay katapusan. Ihatag kanamo ang usa ka malig-on nga pagtuo aron kami makaila nga ang kahugaw sa sala sa pagabayaran sa silot sa kalayo nga walay katapusan. Mito ako sa walay sukod nga katarong sa usa ka matuod nga Dios ug sa walay sukod nga gugma sa Dios Amahan nga Dios Anak ug Espiritu Santo. Nagaampo ug nagahangyo kami pinaagi sa imong panabang katagaan unta kami sa grasya ug makapuyo sa usa ka kinabuhi nga Kristohanon dinhi sa ibabaw sa kalibutan aron makapahimulo sa walay katapusan nga kalipay dito sa gingarin sa Dios nun sa imong anak among Ginoong Hesukristo. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria na sa Dios, yampo mo kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria na sa Dios, yan po mo kami sala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios, yan po mo kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Gosos. Uulay sa Fatima, ikaw ang among danglangpanan sa among mga kalisdanan. O inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan, ang tao tungod sa iyang sala nga giangkon niya ang ikapildihan ug aron kaniya ang tanan mapala ang iyang daghanan nga kasalanan kinahanglan iya pagabasulan aron sa Dios ug sa Birhen kaluy-an.
o inahan na mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan ang tulo ka gagming bata mao'y una niyang gipakitaan sa dakong kaluoy nga gitabunan na lang sa tanan mga katawhan sa pagluwas sa kalisod natong tanan sa daghang mga kasamok sa kalibutan o inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan ang daruha kang gagming bata mo gikuha sa pag-unas kalibutan aron ang ilang kasing-kasing dili hitakdan sa mga kasamok dinhi sa kalibutan ang imong gibuhi si Lucia nga imong mga alagad aron sa pagsangyaw sa imong depusyon sa katawhan o inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan o inahan nga mananabang si Sor Lucia nga imong gipahayagan sa imong kaluoy nga sa mga katawhan aron ang kalibutan makabot ang kausayan ang mga salang dagkuan ilang hinusulan ang pagpangadyi sa rosaryo nga gitudloan aron mahingpit sa pagkabot ang kahusayan o inahan na mananabang sa mga Kristiyanos na tanan. Anak ko, tan-aw ang akong kasing-kasing gilibutan sa tao makalito nagpahayagan nga ako matabang kaniya sa takna sa kamatayon nga mukalawat sa 5 ka Sabado sunod-sunod aron makahupay sa putli nga kasing-kasing o inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan susama usab sa mga saad ni Margarita kanang mahigugmaon nga kasing-kasing ni Jesus nga mokalawat sa 9 ka unang Biyernes sa 9 ka mga bulan magsunod-sunod ug ang ulay sa Fatima maoy gipangayo ang pagkalawat sa 5 ka Sabado nga sunod-sunod o inahan na mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan ang gipangayag kinahanglan ng usa ka maayong pagkumpisal ug uban sa pagpangadyi sa rosaryo kinuyugan sa pagpalandong sa misteryo aron makadawat sa katawhan nga magisaad ang hingpit nga kalinaw ug kahusayan o inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan o inahan sa Fatima ilingi mo kanawa ang imong mga mata ug maluluyon tabangi kami sa Dios ug pag-ampo aron ang sala pasayloon ug mahunong naunta ang kasamok aron kaalisdan sa mga kahusayan uulay sa Fatima ikaw ang dalampanan sa tanan namo mga kalisdanan o inahan na mananabang sa mga Kristiyanos sa tanan iampo mo kami santa nga inahan sa Dios aron mahimo kaming takos sa mga gisaad ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. O maluluyon o yamot Maria hinumduman mo kutob sa kalibutan makalibutan nga wala pahibalo ang imong ipasagdan nga walay kalipay kadtong nagampo kanimo ni madungog man usab kadtong midangat sa dakong kahangol sa imong atubangan imong gipapahawa ug wala hatagi busa paglaom ko sa imong maluluyon mahatagon nga kasing-kasing naghapa ako sa imong mga tiil o inahan sa Dios nga dunggan mo unta nga o pangakuho nga gipangayo ko kanim uban sa mga luha sa akong kasing-kasing. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa trisisa mayo sa niyang Belen Maria nanaog sa yuta sa kubadira. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa tumang kalipay mag-awit kita si Santa Maria karunday gunta. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa gugmaan niya o Birhen Maria ang among pagampo karon dunggana. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave,
Ave Maria. Sa yuta sa langit, gisaulog ka, nga putli gihapon gawas sa sala. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa among paglaom, pagtuog gugma, ikaw ang kalig-on, O Birhen Maria. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Maayong gabi.